Last pahina na ron. Good morning. Sa mga team. Hi guys. Hi guys, mapay pag-abot Butanan ako guys. Samuha po ting buta. Pwede yung butana niya diri sila ha. Perte ko nun niyang butana gyapon. Okay. Wow, na ni. Ay. Ano ang tanan? Ay. Da na na marga na. Wow, na ni day no. Api. Igot na sayo pa. Last pahina sa mga guwapa. Yes, bijoy metring be. Okay sa mga gibot anang kuan. Ay, tam na lang pagtry sama. Sige, bijoy sila tre, mga mama tanan. Pahina ang Dari pa ning lubot ni Eme. Virgin kay ning lubot. Ini pag-istorya tare. Kabutan kay ni. Jaget. Dala ka kuan? Inggu? Ya. Ay, bila ko mayo na bulat. Dala ko sa balay ako magsilong. Magic. Duha gyud dili guwapa dinhi. Kinsa. Mga virgin, may nga ibog. Nagkatawa na atin ni Joshua. Aray. Ito na siya. Siya, oy. Dahil nasitol na to. Ay. Lang, wala ko kamarites. Hindi pa ko nakadungog kamarites. Di, niagi din sila sa balay. Agi sila sa balay. Ipakay ko updated sa mga Kung social asa ka media. tong Social babar. mga tawhana. Okay. Last pahina karon sa mga mama din. Unsa ni? Ay, asas presidente. Absente kay Glandan Sandro. Manhito ron, oy. Pahina to siya. Yung anak na yung pagpahinaon man. Pahina to siya. Kaya anak mo, ulaw daw ng pahina. Ay man. Ano tumao? Bakit na ginikuan? Sayang. Hindi lagi to siya. Hait ba na kaywang? Insay mo! Oy, dire ha. Di ko masungkol. Insay mo tig-away sila! Kamot na ning gabi. Dili mo mamatay ane! Mamatay mo sa mahino ay sa una na vlogger! Uy, naon kasala na tam. Marcelina. Di mo mamatay sa samad! Mamatay mo sa titalon! Vlogger, utan vlogger. May manang every kuan ba? Every adlaw. Ay, vlogger! Saman. Pamuha ko man na yung gabi nga. Ako ng tanon. Kanong sa mga mangutan? Sunod pahina. Oh, dara, di abot siya malya kini. Oh, asa daw ni init kayo dito ka? Anak, kita ko folder ni Amalia, wa pamiana ba? Ato. Na manggod sa tindahan? Basi na si ko naman Hmm? umana ka nang umana. Ako pa ikubiran. Oh, si, limpyo na kaayo. Snack inyo ha. Gutom di kay pamulay. Kinsa po nang gipadungog-dongag? Si Koan? Ay, ko ara Gahi, ay, gahi, jud ay. gahi oy kay kuan mong dani ko. Ay, sige, agian. Pahina, guys, pahina. Okay, closing na karong Merkulis, unsa taron, Lunes. Oh. Pahina wang kay murag last na ni natong pahina gyud. Wala ko. 'Wag 'wag. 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 'W
Buling ng kuko. Una akong kuko. Para ba nang iba? Extension. Minso dito sa tuda. Wala ko kitang ritual ay. Aw. Sige pa sa rumte. Mingawon be putaanin ko ano. Sumangil, girolkol de. Bani lang. Sumangil. Me. Nagpahina. Insert pa kayo. Sige na. Kuha ipagamay. Oh. Kanin dapit dari ayo. Gwapo siya kuhaan. Astura na lang na. Astura. Amawir pa. Wala pa na. Palibot. Pahina ta karog toda. Bahalag hapdi ta pahina. Ano, sunod tuig. Dito na punta sa kabilang area. Ngawon yung teacher nato. Hi, Mai! Idala. Kinsa ni Om? Tala. Ang kanang bago pa maabot. Abot na kaon. Mi, di mo tiwas rami uniyag pamunlay. Mamaaw. Butak na ni ay. Mamahaw sa sila. Mamahaw sa ni guys. Balik rami pahina o dito. Wash your hands before eating. Yo, words English man. Improve ha? Manghinaw sa kay mamahaw. Manghinaw sa